Hisgutan pa nimo nang di makalingaw. Dili ka nalingaw di ay. Tinud-an biya ko nimo bunal ato. Basig makauna-una ko ron nimo rog. Bay. Undangin imong trabaho, bay. Nako story mo, bay. Nako story. Unsa man ang istorya? Basta malingaw lagi ka ng story nako, bay. Ay, basig. No, dako pa kay na akong silip-sipon niya. Magsige Magsige ka ka. imong story dili makalingaw. Kung ka makalingaw. Makalingaw gid ko na, bay. Oh, bay. Nindot gid ko na kayo. Umindot lagi, Malipay, malingaw lagi ka, bay, kana. malipay lagi ta na. Di ka makano nagtrabaho di, bay. Basta minaw ka sa pagong story. Nindot duwi kayo. Umindot lagi, bay. Sige. Bantag di na makalingaw kay. Buller ba Lingaw na lagi, bay. Balok mo kay madlok kung anong story kay. Oh, bantay Bantay na na story lagi nimo, bay, nako story. Oh, bantay Lingaw na lagi ka, bay. Lingaw lagi ka. Bantay na di ko malingaw ha. Sige. Dali na, bay. Sige go. Ah, mo sa nang Yan istorya. lang sa trabaho. Kalingaw gid ko na. Oh. Sa trabaho. Yan ako story nimo. Kalingaw gid ko na. Oh, kalingaw lagi basta akong story la dili pareha tong story nimong dili mal di ta malingaw. Bantay, bantay meron sa mga istorya ha gid ay. Kuan, bay. Kanang Suma. banog og kaning manok, kuan na sila sa unang nag-uyab na, bay. Okay. Murag karon ba ko kadunggan na bay bay Nag-uyab nga. na, bay, kanang banog og kanang manok. Manok. Oh, kanang manok Sila din namin manag-uyab sa unang panahon, kuan gud, bay. Di ka pala kalingaw gyud kanang story, bay. Kay Sige na ko kay ganahan akong maminaw dugay Kuan, kayo. bay. Oy, pagdali. Kaning manok og kaning kuan, Oh, banog ana sila sa una, nag-uyab na. nag-uyab. Oh, kanang kuan ato sila eh, kuan tungod na yung Nya, kuan ro. karon sa doy kasal nila anak bay. Di, tagaan pagsingsing. Oy, Tagaan ay, pagsingsing. Sirbi nag-propose pa di ay. Oh, katong buto ng kuan banog. Agbay ng manok. Manok mo nang Oh, mga an. gitagaan oh, gitagaan tong kuan to, bay, ng mga an. Mga an. O gitagaan niya singsing sa banog ba. O kanang katong singsing bay bay unsa man dito? Gihatag sa manok ng para kuan ko to nila mga ano ba? Ah, para timailhan nila. Matimail nila Nga nag-uyab. mag-uyab sila. Uy, karon pa ko ana bay bay nga ang banog di ay og ang manok Oh. manag-uyab di sa una. Nag-uyab na kanang kuan sa una, bay, kanang nanay singsing ng banog sa una. Ya, gitagaan niya manok kay nagkauyab man sila. Nag-uyab sila. Oh, nya pag kuan na to gitugon tong kuan. Andang naghangyo ko tong banog bay. Anong hangyo tong manok? Ah, gihangyo ko di ang Oh, manok di ay. Oh, gihangyo na sa una. Yawa. Mm. Muna nang pero nganom nang karon bay bay nga di naman sila suod bay. Tungod na sa Kontra kuan. naman kay sila bay bay. Oh, nagpaminaw sa bay nagpagiti. Oh, na naa pa dayo bay. Ah, sige. Kuan, bay, tungod na bay magkaaway na sila. Suod gid na Kuan sila na, bay, kanang kuan Suman bay. tagaan nag tong gihatagan tong antong manok singsing sa Oh, singsing, manok. Oh. singsing kay Sirbi nag Uyab na sila nagkauyab. Wag katong banog nagpropose siya og kasal sa maong manok. Oh, nya ningon nag an ug katong banog ni lakaw banog ni Okay, narbaho pa to. Oh. O mangitag Oh, tukuan tuk- gasto. ba, oh. Gasto dugoy Gasto, para sa gasto. tao pa mangitag gasto. Oh, kana. Oh, wala. Nangita to sa para iglas to sa manok. Pagkuan na to sa bili na singsing asa nok. Di man ig kana akong nako istorya ni manok. Oh. Kapag mawala tong singsing nok, antod imong kaliwat akong kaunon. Uy, Oh, Kaunon? ingnan man katong manok ba? Maong kauno naman kuno. Antod yung kaliwat. Na basta ang kaunon niya kay yung anak manok or di ako Oh, rin niyan, amtingan ra niya, amtingan. amtingan. Oh, sige. Pag Munay wala mo pa, munay kuan sa bay basta ina nang kuan pares mga tao go oh, nga tagaan og amtingan ganun. mga kuan mo ingon ditong amtingan. Oh, anak mo gina. Oo nya, pag abot sa panahon bay dili day amtingan, nakakita ng daiglain. Singsing kay pamtingan ba kay Amtingan, pamtingan sa dili ipawala, Banog, dili oh. ipawala ba. Kay mo to'y timailhan nila nga nagkahigugmaay sila. Oh, kana. Muna bay. Dayon. Pagkuan na to ba ni banong ngita nagtrabaho para na para ano na ba para pa kasal nila ba. Kasal. Oh, nangita nagpan pagpaulit banog. Paulit. Sa no. Oh. Gulok dito ko ano sa. Dahil, lipay na kayo og banog kay Oh, kay ano ba nakita ra niya. kita na sila katong manok. Ika pa. Oh, tukan ni. Ano? Wa na magsingsing. Sa Gipangutana sa kuan. Banog ano? Banog ag banog. Oh, ano kan banog dito. Nuk. Asa man to akong gipasalig di mo diya kanimo. Ah, Wa na napakyas ang pasalig. Nawala di ang singsing. Oh, karon. Ka nangisog ng banog. Pangaka. Nagkamot pangaka, Pangita ang singsing. Oh, pangita ang singsing bisag makakaan ra nimo diha. Na. Kawa manakit an bay. Kana magpiso ng pagpiso atong unahan dito ba. Ah, mo day to gi. Ningon na to ang banog nga. Oh, mo na to. Ah, kanon imong kaliwat mo day ni nga imong giwala to akong singsing kay nakakita anday kaglain. Oh, kana man. Gikaon ng Kaya kaliwat. namiso naman siya. Na naman nagkuan eh. Ah, ganan mo kaliwat niya agi dagita dag manok oh. Piso. Kung katong manok tablos sa pangaka makita antong singsing ba. Ah, mao din na ron, baybay, nga. Oh, karon Ang wa nga man manok. bay. Basta ron gyud eh. Ako nang manok basin-basin sa bang sige sa pangaka mo makita antong singsing. Diinang ko sa banog. No, kaka, Kaka. Kaka. Tindaran niya. Kawa Wa gyud kita. pangaka manok wa man gyud. Pagtarong banog dito lah. Tinan. Tinan may kaliwat. Dagita din niya dito kay Gikaon niya ang kaliwat sa manok. Oh, kaon kay di man niya kaonon ning tagkuan. Wa pa nawalang singsing. Muna di ron sa pagkakaroon nga. Hasta ron ang manok nagsige rag kakha. Oh, sige kay Sige kakha. Namasin-basin na siya. Basin-basin sa makakita sa singsing kay mo lagi toy Kanon iyang kaliwat mo pag ano di makita. Para mo undang nagkaon ang banog sa mga ya, piso. Mga piso. Oh, Mo din ang sige, mo din ang kontra na sila ron, bye-bye. Oh. Batia man kaya nung istorya nga wa may pulos na istorya nimo, di man makalingaw lagi. Katong imuha di makalingaw. Kay di makalingaw. Katong gikas Manila. Ikaw Manila kanindot ato. Katong nangahoy ra ko imor kong gisamok-samok kaya na makalingaw ko na imong story nya. Di dito makalingaw. Ah, imuha ba akong gi tinod ag bunal ato. Kato ka tayo na ko aron nalingaw karon no. Ah, lingaw wala ko malingaw nimong Kay manok na basin-basin ra sige Basin-basin. pangakablan makita ng singsing. Bali Kabati. sila kadagitan ilang mga piso. Kabatian na istorya nimo. Dako na takurog agi dito si kog sip-sip ra. Salam na di mo makalingaw nimo ang kwan. Nya, isgutan pa nimo nang di makalingaw. Kini ka nalingaw di ay. Tinod ambi ako nimo bunal ato. Basig makuna-una ko ron nimo rog. Ay!